Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Kinala nga atong maistorya si ni Felix ini, Pitch. Aron mahibaw siya sa kahimtang ni Kukoy, Ibit. Ug daghan sa tawag mga pangutana niya. Tagat ang mga pangutana siyo. Kung nanong nagkaila gid sila ni Kukoy Ibit. Mao ginay atong buhaton. Talapits, di ta maglangay. Mangita taog kahigayunan nga ato yun siyang maistorya. Kana! Hello? Hello, Greggy. Kinsa ni? Ako ni, si Toribia. Uy, Toribia. Ikaw nang goday ni. Kumusta ka? Okay ra ko, Greggy. Ikaw, kumusta ang imong kahimtang diha? Natural. Okay ra kayo ko. Wakoy gikabalakan sa kong kaugalingon. Yun na. Nansa ka ba, Toribia? Sabay na itabo ni mo. Dili ta angay magsultihanay og dugay sa phone, Greggy. Kinahanglan nga magkita ta. Okay. Nakasabot ko. Asa man lang gusto ni mo nga magsultihan na itang duha? Ato ta magkita sa Pagatpat Beach. Pagatpat. Magpaabot ko nimo dito alas 9 sa buntag ugma, ha? Beach na sige. Pabuta ko dito sa Pagatpat. Pero yun na. Muhangyo lang unta ko ba? Na? Kinahanglan nga imong dadun si Daday. Kay? Aron doon ay saksi o makadungog sa tanang gisulti nako nimo. Banya. Sige. Wanay probs. Akong ingnan si Daday. Salamat, Greggy. Ayaw yung kalimot ugma, ha? Alas 9 sa buntag. Okay. Nangaw lang na tayo ng kamuti, Pitch. Aw. Bitaw. May na lang. Pangbangil sa atong kagutom siyo. Pangbangil. Pasensya ng jukay ka, Pitch, ha? Naangin na jukay ng akong kahimtang. Basta na sa dinoon ka, nagtago-tago na sa dinoon pa ko. Don't think about it. Cannot think about it in English. Ayaw na pag-una-una na siyo. Huwag ko magmahayaring atong pagsuporta ni mo. Igsuo naman katang doha. Believe jugay ko ni mo, Pitch. Diha jud ko believe. Utanan lang kong believe na hurot. Daan pa ko. Sukad pa yun kanito hangtod karon ikaw ray bugtong na kong higala nga nakig-urong na ko. O, kinsa pa madaylayan siyo. Pinangga pa ko ni mo. Sa dihang nagtrabaho pa ko sa inyo kaya to. Tinagaan ko ni mo sa tanan. Mao nga, angay lang sab nga, suklian ka sa imong kaayo ka na himo. Diri nako. Yaman. INP? Tama na. Abi ni mo, Pitch. Di lang baya kay ikaw ray akong giayo og tagad sa mua kaniadto. Ang tanang katabang. Pero ikaw ra isog nga milaban nako. Hinoon, di masad nako mabasol ang uban tungod kay gidaog man sad sila silang kahadlok. TNS. Si Tinis. Tinungod na siyo. Daan pa ko. Tungod sa kasinsibo. Lisura, litok ko. Sensitibo. Sinsibo na ko. Mga wa masinsiyo. Tungod mangod sa kasensitibo sa mga isyu nga naitabo sa inyong pamilya. Ang tanan gud, hadlok tanan oy. Sagdi lang, SLP. O si Silpi? Morto, sagdi lang, Pitch. Naunahan man. Nahitabo naman yun ng tanan. Puslan man nga naingon ni ini ang akong kinabuhi, di gapon ko mo surrender, Pitch. Suklan ni nako hangtod sa katapusang utong sa kong kinabuhi. Mituog gapon ko nga sa unahan. Masulbad ra gihapon nato ang tanan.
Da. Kasi manoong gupit. Pinaanak pa ka nga. Suklanin nako hangtod sa katapusang utong sa kong kinabuhi. Murag kag konsihal sa dakbayan sa Sugbo. Francis Ginhawa del Pin Ispares. Ginhawa del Pin. Oh, come on. Ay, utong del Pin. Pang akong gikabalakan nun sa kabaw ka no? Si Kukoy Ibit. Ang guna na siya kukuy. Unsa nakatawi na hitabo niya karon sukad nagdagit siya gahapon. Bitaw, nabalaka sa kay kung nagunahon na niya, Pitch. Gani. Sabtang sayo pa siyo. Oh. Kinahanglan nga atong mapahibaw dahil ni Felix. Felix Dagat. Felix Nakata. Pamasin na lang adun na siya matabang aron maluwas niya ang kinabuhi ni Kukoy Ibit. Kukuy. Naibaw kong masuko siya na to, Pitch. Pero bala na. Ang importante, nga makasulti ta niya tinod. Gusto ka. Balag di sila mo to na to. Basta kita'y naghupot sa kamaturan. Unay angay niya! Ang mga tao nga sama ni Kukoy, tiningay mabuhi og dugay nining kalibutan na, Junil. Ang tanan nga mo traidor sa atong grupo, angay yung silutan sa kamatayon. Bilib ko si mo mga sakop rin. Tungod kay musulti yun sila na to kung doon na sila makita nga kadudahan na og lihok batok na to. Muna maayo, Nil. Importante kayo ang loyalty sa atong mga miyembro. Kaya kung doon ay usang nga mo traidor, maghatag girigda kong hulga sa atong grupo. Pero rin, nabalaka lang kung nagunaw ba? Basin og si Kukoy, nagkasulti na yun sa tanan nga to nila ni Tasyo sa tinuray na itabo sa inyong amahan kaniya to. Watay ang kabalakan bahin, anak, Jonil. Kaya unas tanan, na si Kukoy. O ikaduha, kinahanglan gihapon nila ang mga ebidensya. Di na kutob sa laway, kaya gihapon siya tuhuan sa husgado. Bitaw no. Sabi ganilo Kapilan ko misulti ni mo, anak. Nga ang nga pong binaba. Di ginadawaton sa korte. Kana ba gamiton ba? Malagi. Pero sige lang, pasensya na ganin ha. Naniguro lang ko sa atong siguridad ba? Waka ba'y salig na ko? Di na kinahanglan nga imo lang ipangutan ang akong loyalty ni mo rin. Bisa kung sa pa'y mahitabo, di yun tikatalik na rin. Bueno, Jonil, daghan pa tawag trabahoon. Ilabi na ang bahay ni Toribia. Basta timan ini. Kutob sa mga tao nga mahimong babag sa atong tinguha. Kinahanglang mahipos gidayon. Muna yung mong gipaninguha hangtod karon rin. Pero sila, ngayon ka kay buhaton ako ang tanan nga mahipos ginatos Toribia. Kinahanglan yun, Jonil. Ako ipasalig nimo nga matuman ra gyud nato kining tanan. Unsa sa paminaw ni Magaw? Tungod ka kay sinagop lang si Tasyo ni Craigie, maong iyaning nahimo ning mga butanga? Depende. Kung tungod sa kasina og sa huna-huna nga dili sa mabahinan sa katigayunan, gaw. Malagmit iya gid ang mahimo. Pero sa tanaw ni Magaw, mahimo gyud ka ni Tasyo ni mga butanga? Lisura sad pagtag-an anak gaw, uy. Pero kung basihan na to ang mga panghitabo og sa mga binuhatan ni Tasyo, murag dako sad og posibilidad nga tinuod ang tanang mga akusasyon batok niya. Bitaw, no? Sama sa pasangil nga gipatay niya ang ilang amahan. Ang pagdunggab niya ni Renato. Unya, gikidnap pa yun nila si Greggy. Tinuod na, gaw. Kanang mga butanga, maoy usa sa nakita nato nga mga dakong sayop nga nahimo ni Tasyo. Sa una, gaw, di ba yagi ko katuo nga mahimo na ni Tasyo? Kay wa man gud na siya hitsura nga iya nang mahimo. Gaw, dili sa dagway sa tao nato basihan ang kamaayo sa tao. Kung dili sa atong mga nakita niyang binuhatan. Ay, nasayangan di ko kaw. Gisayangan nila ni Tasyo og Pipito nga tong pagsalig nila. Di na inon ko gusto makigsulti nila. Nabugnaw di ko nila, gaw. Sayang gid tinuod, gaw. Pero niagyapon sa kung nauna nga gusto kong makigsulti nila. Ha? Gusto gyapon kang makigsulti nila bisag delikado kayo silang pagkatao? Wa mo ko mahadlok nila, gaw. Maayo siguro nga maglikay na lang tagaw kaysa muhatag gyapon ta nilang kumpiyansa. Lisod na kayo kung hatagan pa nato sila gigayon nga makapanglingla nato. Naaraman sad gud na nato, gaw, kung mutuotan nila o dili. Ang ako lang, gusto lang gyud kong maminaw sa ilang katarungan kung nganong nahimo gid nila mga butanga.
ka diha? Ay, kuan Guryaw. Nagkabantay ka ng itong nga kutsi nga nagsunod sa atong luyaw. Aw, karon pa ko nakabantayan na nga. Naaday na siya diha sa tong loyo. Ganiharan na siya. Murag kita gigisundan, anak Guryaw. Mao ba? Ayaw ka bala ka. Ako pakusga ng atong dagan. Tanawon tag musunod bagihapon na nato. Ay, Guryaw. Murag kusog na sa kaya ang atong dagan, ay. Ay, naipanidaday. Ha? Pwede na ako ipagnos hangtod sa 220. Ay, ginoo ko. Ay, husto na tingali, ay. Ayaw kadlok kay kadlok. Ay, Nanagakay ako ko yaw. lumba daday. Di na makaapas na to. Yapay. Ba? Pip. Murag daghan ako ga. Daghan ako pinakas lamok ini napita da kabatay ka. Tanawa akong lawas. Akong bakton. Ay, gani haratang pinaabot din ni siya pero wag gyapon mo agis ni Felix. Kundi gani siya na to makita din ni Pitch. Mas mayo nga ato tang magatang dool tos mansyon. May ditos man dyan, kay nairing banbanon. Nganahan man kayo na si Felix Dakat. Ay, delikado kung magpaduol ta dito siya. Kabantay ka. Nabiyadag ng sakop ni Renato nagbantay sa palibot. Ay, distansya lang tagkamay ko. Distansya. Distansya lang ba? Karabang igusay nga di ta nila makita ba? Maniid lang una siguro tasyo. Kay tura. kulbaan ko itong dapita. Basin nyo, madiskwido ta dito. Uy, Pitch. Tara. Murag si Lolita man na o si Glinda. Hala! Uy! Hala, nagpurol! Umitaw! Alive na siya ka, Pitch. Sila gyud siyo! Asam ka nila pa ingon? Tara! Ato silang istorya! Ayaw, Pitch. Di pa panahon aron ato silang istoryahon. Ay! Yan na siyo! Murag sila man si Renato o Jonel ang ilang di katagbo sa unahan. Oh, bitaw da. Baya, nagpuruntong Sila rabasap. gituod, Pitch. Nagpurol po na doon. Puruntong. Kordoroy pag Ako sa maong. Ayay! Di na bigyan ko makadawat kasi Jonel mo isimba ko nga makaangko ni Glinda siyo. Iyay. Adiki ko makatugot nga mahugno ang akong kalibutan kun malupigan kining ay baya. Malupigan ka sa Kanang kanang pihing ko. Kilpi. Uti gilpi. Kalma lang, Pitch. Kalma lang. May is maganaping. Tinali mo kalma siyo. Ato na. Hala baya. Oh. Gisikita na siya sa kanahan. Utong lang muna, Pitch. Utong lang. Pero ginawa lang gamay kay Basinog. Madayon na sa dyan ka diya. Relax lang, relax. Di ato higayon niya. Makal. Ko nagkautot man ako. Nga baot mo ko ni mo siya. So, wag ka magsilos diha. Sakit man tuod, Pitch. Pero agwan taon-taon na ning higayon na. Ang importante nga, wag ka mag-inusara. Duhatang nasakitan karon. Oh my God. Di ko palabutin na siya da. Kasumbagon kayo ko sa mga kriminal. Kalma na lagi. Kasi, oy. At dagan man, mga criminals. Ang atong tuyo din si Noy Felix Dakat. Mau lagi. Magpaabot na ni Noy Felix Dakat. Kalimtan lang una nato na si Lolita o Glinda. Bisag nagpurol. Oh. Kalagot ba yawat niya? Ang mga ilagag dagway, nagpahimo sila sigayon. Sa gilang madugay na pag-ilaga, mahimo na ilagang paut. Ila pa ron, Pitch. Ila pa ron. Ugma. Ila lang gyapon. Husto na. Ay, kung kumidjahirong panahon na kay Basin og mahinaya ko. Ako gyud lang hagdog sinukmagay. Kontrolahan lagi nga ng imong kaugalingon. Kontrolahon. Oh. Nalimot ka nga naana sila yung mga armas. Wa patay ikasukol nila karon, Pitch. Alkansihon gyud tan nila ining kining sitwasyon na. Oh, come on. Siya. Apo-hapa ko. Amami lang ko siya. Naguhapo. Antod nga, Nabulog mawasan yubak ko na pa. Kana bang murag ka ng ero ba? Hapo-hapon na. Naguhubak na ka lagi magpahapuhap. Dili, oy. Ang gidudar bigi ko ng bation, bagani ko kahapdos ron. Adios, Marikita Ilinda. Giniron mao gini may tabo ron. Adios, Marikita Ilinda. Mao gini may tabo. Porkito yano gyud ang mahitabo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.